Permanent and forever home. Mao kini ang pangandoy og pagpaningkamot ni Raquel Rodriguez, founder sa non-profit organization nga Legacy of Hope for the Animals Incorporated. Ang Legacy of Hope for Animals nahimutang dinhi sa Purok Sandayong, Dakbayan sa Naga. Nagsilbi kini nga kapasilungan sa kapin 50 ka mga rescued dogs. Niadtong Mayo 2021, gitabang ni Raquel ang kapin 20 ka mga stray dogs nga dalhon na unta sa mass impounding sa Minglanilla. Way back May, I talked to Attorney Rajiv, who is already the mayor now in Minglanilla. So I asked if he can give us at least 2 months just for us to construct the temporary shelter in Talisay, so that we can get those dogs that was recently captured and ask them to not euthanize the dogs, those 28 dogs. Usa sa mga iro nga nahatagan og second chance sa Legacy of Hope mao si Hurada nga na-rescue ni adtong miaging semana. Atong naabtan si Hurada sa shelter nga naa pa sa critical nga kondisyon tungod sa grabing kagutom. Gani, hapit pa kini maligsi ug usa ka tanker sa dihang ilang na rescue. Matud ni Raquel nga sama sa kaso ni Hurada, importante nga dali nga matabangan ng mga stray animals nga mausay sagad mabiktima sa animal cruelty. It is very important for the dogs to be sheltered because to save them from being abused, especially animal cruelty is very rampant nowadays, and the dog meat trade is very common now in the Philippines. Gisugdan lang karong tuiga ang construction sa shelter ug miabot na sa dulan sa tunga sa milyon ka pesos ang nabubo ni Raquel. Alang niini, apil na ang gikan sa mga manggihatagon nga mga donors para sa mga rescued animals. Gibutyag ni Raquel nga duna na sila'y tinubdan sa libreng tubig ug gitaura na sab nila og solar-powered lights ang shelter. Taliwan ni ining maong mga lakang dako pang hagit sa maong shelter ang pagsustenir niini. Dakong hagit alang ni Raquel dinhi sa Legacy of Hope for the Animals dinhi sa Barangay Balirong sa Dakbayan sa Naga ang pagpangita og tabang pinansyal sa maong animal shelter ug mga kinahanglanon sa mga rescue. Ang mga ubang iro dinhi sa shelter gikinahanglan mapaubos sa spay ug neuter, vaccination ug uban pa. Butang nga unta matabangan siya sa mga dunay malumong kasing-kasing sa mga stray animals. Awhag ni Raquel sa mga pet owners nga kinahanglan nga responsable sa pag-atiman sa ilang mga binuhi aron malikayan ang pagdaghan sa stray animals sa kadalanan ilabi na dinhi sa Cebu. To all Cebuanos, it is very important that to be a responsible owner, because there will be no strays if there is no irresponsible owner. So if you want to be a responsible owner, you need to be mindful to have your pets bring to the vet, have them vaccinated, and if you don't want them to reproduce, to avoid unwanted litters, have them spayed.